Good morning matas no. Lima ka adlaw ta wala ka duty. Ikaunong ka adlaw na tong duty karon nagtuo ko nga naa mi isda wala pa jud di ay. So ang naidunggo da matas ang ato lang amigo no. So sila lang ang naista dira ako wala. So atong gihimo di matas maminaw ta, maniid ta or magpadikit ta kung daghan ba sila isda. So akong nabalitaan matas isa lang pud ka bangka ilang dunggo. So maulaw pud ta mangayo ano. So atong gihimo dia nagbidyo lang sa ta kay nga naman tungod sa dagko sa balod karon. Maura in taon ilang kuha mga tas tunga sa banyera no tungod sa kanihit kay di po kakadlagan sa layo kay dagko lagi ang balod basi maunsa ka didto. So ang itabo na aras la sa daplin na nagat. So kada ko amigo matas no kanang iyang gilangoy-langoy nga isda dira or gigoyod nga isda dia mao nang silbi ni liburan niya kay simpre pag gamay ra ang kuha gamay ra po na ihatag sa imuha. Pero kana siya matas makapalit na jud sa bugas ana may pa siya kay makapalit na pero kita ani matas mag-unom na kaadlaw wala pa tay madalang isda sa blight tungod kay wala lagi nanagat sa atong mananagat tungod aning panahon nga bagyo nga di mahawa aning kalibutan nitong asa na ba padung ng mga bagyuhan ni kung naa pa man nagpuyo ni sa Pilipinas. Og isa pa matas sa nawa na mananagat ato dia puro ra magagmay mananagat no naara inton sila sa daplin kay di lagi ka arte sa lawod. Tulay matats oh. Pagkadabis lami sa bawon. Ay matats, mao ito yung dunggo niya. Pila ka adlaw ay tarong dunggo. Doy kay to panagat matats tungod aning bagyo nga di mahawa aning kalibutan. Kung nihawa naman galing siya, nana po nagsunod. Mga matas, pasabuntag sa iyo ay dunggo. Unsa to imondo kay pamti isda? Salam ta kinason. Kinason ba? Paabot ba ni matas, basig na pa yung maabot, ambot lang. Tao na pa isaw. Pukong ha, buntag sa iyo matas, basta wa mi isda, magsige na may pukong ani. Magsigig tanaw atong dagat na pitilayo kung na ba maabot o wala. Matats para makasudan ta, mga ta pikas kampi. Nakoy amigo dito naghabwa, nagatlag isda, mangayo ko dito sudanon para natin madala sa balay. Tara. Ako manggod mga tas daghan kay kog kampi no kung dili ko makaisda sa pikas kampi mo dagan jud ko ana sa pikas kampi. Pero dili na ko na sila makampi kung magdinalo pug ka diha. Mauna ko na kay imuha manghatag pug ka para pag abot sa panahon nga walay imuha hatagan pug kanila. Pag abot ako mga tas timing pud nga nahuman na sila gahabo ano og gihatagan tag 5 ka buok lapis mga tas. Kanang lapis mga tas dako na kay nagtabang sa kong pamilya no kana pa imong paliton nga perti pagkamahala sa isda karon kating bagyo. So ato nang isipti sa balde.